Pabor og uyon si Misamis Occidental Second District Representative Henry Wominal kuno galing ideklarang lalawigan nga area of concern o election hotspot kini tungod sa nitabong nga sniping incident nga gikamatay ni lupisay na mayor o kandidato sa pagkagobernador Michael Gutierrez o sa pagpusil patay ni Barangay Dampalan Chairman Tony Dahili sa lungsod sa Lupisay na. Pasabot ni Wominal nga uyon siya aron mabantayan pag-ayo sa mga otoridad ug makabot ang usa ka matinud-anon nga eleksyon. May ganit noon po nga mahimong area of concern kay para ma-focus po ang government forces nga para ma-achieve ang usa ka matinud-anon nga piniliay. Samtang sa pagkakaroon wala pa'y opisyal nga pahayag ang Special Investigation Task Group SITG sa resulta sa ilang investigasyon sa kamatayon ni Mayor Gutierrez nga milabay na ang usa ka bulan. Hinoon pa dayon nga naghulat ang kampo nila ni Wominal sa resulta o sa posibleng pagsikop sa nagpaluyo sa nasangpit nga krimen. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batulino, stay safe.